Hi guys! For today's video, di amyari sa balay nila Ate Heart kay birthday ni Ivine. Nya gi-invite me guys. Nya amon lang pong gi-grab guys. Kay syempre, that's an opportunity para dili mi makaluto or makapalit, no? Kay para dili pud mi makagasto guys among panihapon. Charot, no? Birthday girl! Happy birthday, Ivine! Happy birthday, Ivine! New phone si Ivine! Sana all! Wow! Mo na akong gift ni mo, Ivine, ha? Kana ba? O diba very priceless kaayo ang kanang bata hatagan guys, kay appreciative ba mo angay mong gudpunta ng muhatag bitaw taog kanang ma-appreciate jud bitaw nga kana bang suoton unya pahalagahan unya kanang dili magmatter og branded ba or tagpilaon ba ng gift basta kay nay hatag yan na. Unja kadto ding gift day guys kay requirements ra dito guys kay para makakaon pud ta sa ilang handa, no? Charot. Pero joke ra bitaw na guys, no? As usual, good pod guys, dapat nagputay good etiquette, no, og mudong tag birthday. Dapat dili lang kay kanang naay kanang mudong lang makikaon ba nga na dapat na pug kay good etiquette as kanang naay sa tawag kanang manukusay o mamakalsay. Dapat ato apong kuhaon dili pod kanang puno kadyo sa tong plato kay ba man ta nga napapoy daghang mangaon. Okay. Yeah. Palamisa lang gud mi ari mauwaw gud ng uban nga mga tawo nga musud rin dapita kay nay daghang mga chicks. Tapos may pahiya-hiya naman tayo dito, no? Pakipot-kipot pud ta nga dili pud ta mo angay mulingkod, no? Kay para mo diretso ang kinaon sa tidyan. Ang tinuod ay ana di ay kay maikog day ko mulingkod di ay kay nay daghan siya mo nga mga tawo nga mudong pa sa lamisa kay mangaon pa ba niyo pag mga pagkaon niya. Ako magatang-atang ko di sila makakaog balik. Og karon guys, wala jud ko nahiya-hiya pa guys kay gusto na jud ko mulingkod guys kay unay na ko sa lamisa guys kay para magdugang-dugang na ko guys para hindi na ako mahiya guys kay wala na may kaayo mga tao mga bisita guys. Kami na lang ani guys mga chika babes, no? Charot, no? So ani jud no maan guys ba makumpara na ho guys ug kanang mamakals bitaw tanang ni mga dato bitaw guys mas makaingon ba jud ko mas makaingon jud ko guys ba nga mas welcome jud ta aring na ay inato ra nga mag birthday guys kay ug adto ta sa mga dato magma-birthday guys kay tanawon man ta guys nya maikog pud ta guys ug kanang mag-anta maka-express tas ato ang kaugalingon atong tinuod jud nga kita mo na nga ay basta oy lahi ra jud ang welcome nga kanang na ay spirit of welcomeness bitaw charot welcomeness ba oy nga kana bitong na ay basta syudi na ta magaisgot ta na kay basig ma-offended ang mga kadatuan dire nga magatan-aw, no? Pero lahi ra jud guys ting kaning na inato ra guys kay welcome gud ka jud ang mga bisita ba nya kami pod feel na pod na mo nga at home marami guys nya ang birthday pod mo entertain ra pod, no? Kay bata pa gud na siya guys ha pero butan kay nang bata guys mura nagdaga guys na daganan lang mga nakatunan nga mga chores mga buluaton sa mga balay-balay guys. So inga na siya ka-responsible, no? Inga na dapat unta pud ang mga bata guys nga dili ra puro cellphone, dili ra kay puro ra kanang sariling mundo. Dapat makigkonekta pud sa mga bisita, no? Para tudluan na to og maayong pamatasan. Okay. Unya karon guys hindi na talaga kami nahiya kinain na namin lahat ng mga putahe guys. Yung mga salad, mga prutas, kinain na namin lahat guys. Tapos may cokes pa ako, no? Bawal ra ba jud unta ko og cokes guys kay basi mosamot ko ka sexy ani. Charot.
Nya daghan gyapon nga nabilin nga mga pagkaon guys no. Gawas og ganang ni mga laki nga mong mga kauban guys kay hurot yun na tanan guys. Pero ganang ni mga mamakals guys nga daghan mong mga tawo tibuok mga barangay guys, hurot yun na tanan guys. Okay. So once again, mauni ang pinaka sparkling kayo ani nga night guys no. Mauni si baby girl, si Evine ang nag-birthday gyud. She is so very very sweet guys. Moments after. Oh, ka-OA no, pak na sumangil ra dito, dimdim ra di ayo niya. Dang respeto guys, badawato ng baso dayon tilawan o niya ibalik ang luwa. Joke guys. So ako ari guys, kay ni tilaw jud pod ko guys para di pud ta maignoy ang ilang inom no. Kana lang good nga sakto lang dili butang sa utok no. Kanang makadimdim lang ka, mawa na nimong luod kay grabe jud hong kaon og karne na guys. Ikyas ta tong dapita guys kay mahubog ta tog taman-taman og permihan ta og tagay. Mao na ari ako sa mga bata kay manganta man meri nya feeling singer man ko o di ba? Mapil po ko ni mga bata o mo ni ang mga bata kauban no. Kani si Ate Ella kini paminawa nga hong sintonado nga tingog. Oh, enough nagkanta kay basin maguba ang microphone. Unyaman na guys, ang kaon ko cake guys kay syempre ug birthday dapat kaunon jud tanan no, di ta magmahay naguli. So manguli na mi. Unya mong gisakyan guys, tricycle guys, karon pa ko nakasakay og tricycle na Cebu guys no. Umo nang naga-video jud ko guys, kay mura mga jud mi og nagsakay-sakay ra og tren-tren na rin nga gamay. Unya hangyo naman na si kuya guys kay imbis nga mahal lang diyang pangadyo, amo ang gihangjo-hangjo og nagmay guys kay para pod na maka-save mi guys. O di ba nahangyo ra si kuya, o nga na ra pag negotiate guys. Nyaman na guys, nahapit may ari sa murag peryahan nga murag sanibay tawag ana nya na mga batanon pod uroy nga ning hay-hay pod sa hong video nakaingon uroy og sikat ko nga vlogger no, pero dili jud ko sikat nga vlogger guys, bago pa mugud ko guys, pero sagdi lang guys kay magsugod man jud ta sa uno, magsugod ta sa kanang nayway subscriber wa jud mo view. Bahala na lang basta kay mag video ko nya tanawa guys no, ignoy man jud siguro ko guys. Hawang video ko ba niya ingon sila delikado ba kun mag video ni Cebu ko no guys kay daghan ko mga mangunguot. Unya hawang gibuhat guys, awan nagiputos nang cellphone guys, hawang gibuhat tiok-ok sa hawang napitutoy guys kay aron makahibaw ko guys ug nay manguot guys, maka-feel ko nay nanguot sa tutoy guys. Pero nay tutoy. Kasi nang man na guys. Nilang taw mig kariyo guys ug unsay porma og manisko garsada kuyawan man taning maligsan man niya tana no. Nya nanguli na mi guys nga. Ug syempre adto mi matug sa boarding house sa ang igagaw guys nga kaning nagdrive nga si Tulingan guys. Nya nangabot na mi guys. Away ra kadyo kung gabidyo imbis kay mag-video ndot ko tong kapakusog charot no. Na human na guys kay namalit pod mig Magnum guys kay ingon mo guys no. Kani nga ice cream guys, ingon sila mahal kuno ni nga ice cream mo ni pinakamahal nga ice cream. Unya tinuod jud bitaw guys kay tag 80 kape na guys, gamay ra jud mo ice cream guys, pero tinuod man jud pod nga lami jud mo guys ang ice cream. Unya kaingon mo guys no, karon pa ko nakatilaw og ice cream nga Magnum guys nga nakatrabaho nako guys kay sa una jud guys magaingon nako sa kagalingon guys ug maglaway kog mga lami, moingon ra ko magtarong jud kog eskwela, muhuman jud ko og eskwela kay makakaon kog mga lami o charot no. O siya human ako og mag-vlog gamay-gamay guys ha, palihog kog subscribe in town kay maluoy mo na hong nangitag kwarta charot no. So mo na to guys, salamat sa inyong pagtan-aw. I hope nga makakita gyapon ko ninyo. I mean I hope ba nga
makakita gyapon mo sa akong vlog kay mo view gyapon mo, dapat mo subscribe na pod mo para maka-view gani pod mo sa akong vlog, no. So salamat kaadyo sa inyong oras sa pagtan-aw guys, daghang salamat sa inyong kagwapa nga gahin gajud og lurat-lurat